chandelier. Good morning mga kakihod, welcome back sa atong channel. So atong himuon nga video karon sa musulod ta ning gitawag og langob ni Dehino. So sa kay naaana dayong humana ni atong atuon tong sukib o langob nga gamay nga dunay karaan nga lungon. So sa kay sulod ana maong lungon. So atong sulayan pag una og anha ning langob ni Dehino kung unsay na diha. Curious mi ana. So kung man kauban no o atong kameraman. Oh, so muna siya gitawag og langob ni Dehino. So atong tanawon unsay na ani. Kita ko pa siya uwanang mayong nay mga stalactite. Stalactite muna siya. Ayan, sumpay siya nang gitawag og stalagmite. So sa taas stalactite, subot stalagmite. Sumpay na siya. So atong tanawon unsay na sa sulod. Atong pagwarang. Buak ni stalactite ito. Nasiguro'y wala nito baka mga stalactite. Ay, stalactite mo. Ito. Stalactite mo siya. Ito. Sige, ito lang eh. Kaigam. So, kanis siya nga lang o. Amo ni siya taguan ni Dehino, atong Dehino katong karaang taon nga lumat taga diri sa Liloan nga panahon sa hapon diri sila nagtago kay dako mo kayo kanang lugar safety sa ulan ug init. So dili gi siya inana kalalom. Abi na kauglalom kay siya nga alamom. Lumay na mo dai. Itong ito ubos siguro na natibok ni siya sunod sa milyon katuigan siguro siya na natibok. Stalactite indot kayo formation rock formation. Kung nakuha kayo ni abot ko kayo silong. Nga mo adto karon na ng laing langob ni Dehino duha man siya kabok matud pa ani mga kuan mga pito duhan sa kabok. Moto siya ang filmerong langob nga magisulod. So karon na namin sa ikaduhang langob ni Dehino. So muna siya guys ang entrance. Kana pasulod na may. Magdala ta og flashlight kay mag-iwag ta flashlight kay ngit-ngit din sulod. Ako kay guarang mo. Mamasil lang tanig wala ni halas ni Diriron. Ikaw na ay sawa. Ikaw giring dalaga na eh. Sumo pa lang na siyang entrance guys. Lindot na kayo ang kuwan. Oh, kan name me nice. Very nice. Muna kayo siya guys ay. Muna siya. Muna kasunod. Ang kasunod. Lindot kayo. Walang kayo. Walang kayo ang sunod. Muna. Lupag.
kang iyog. Wala ka na ako. Kami ako. Alas ko ni ay. So, nag Ano ray? tuko. Tuko. Di lang mga kuan, di lang man zoom in. Dire pag bisa sa bagyo dire. Sa bagyo dire, di gyud kaulanan dire. Perting wala nga kayo. Aligsik ra. Baler ni mo ring gamay. Bisa pa isulod aning lugar ah. Oh, warang kayo. Grabe ka iga. Hindi kayo ang mga rock formation sa sulod guys. Stalactite o tanawa oh. Oh, nagkinang-kinang oh. Murag diamond. Nagbitay. Bantay lang mapakog kay tusok yun. No, dire mo na gitawag siya sa unang langom dihino kay dire siya dihino nagpalabay sa gubat sa hapon ba. Dire sila tago. Stalactite o stalagmite, kristal. Nya. Ang yuta po dire guys. Mga lumad. Oh, grabe pinuha oh. Oh, nagkinang-kinang oh, mura og diamond. No? Nagilak-gilak. Ay mga balagon di sulod oh. Oh, balagon oh. Oh, kinang Nagilak-gilak oh, mura ba og. Wow! Gilak-gilak. Bagyo ani siguro og 500 kilometers per hour. Gini sa hugno gawas kong linugon. Ayaw! Tarawa ni stalagmite oh. Grabe. Grabe laga kayo oh. Tarawa. Dito hera gani oh. Oh. Grabe laga oh. Grabe laga kayong oh. Namura og sabi sunod ani nga. Nga naggilak-gilak manigmayo. Basing glitters! Di makita ang gilak-gilak sa panong video. Anarana. Grabing gilak-gilak oh. Sabi sunod ani. Diamond. Billion siguro ng video ako. Bigla ba mabatuhan eh. Stalagmite siya mga lumad skin noon. Stalagmite siya kurang. Sa aning labay mga katuigan, gaduda ko nga doon ay nagpressure hunting dire. Nagkaano siguro ilang ituwad ni siguro ni oh. Wow, Stalagmite mo siya. gamay! Utan. Bakit ano siya ha? Ituwad. Tiyo kaya. Kani siya ang tumoy nga nagkuhan. So muna siya tumoy sa stalagmite oh nga kung tindugo ni pinana muna siya paingon dito sa taas. Ang tumoy ni siya. Gituwad lang ni siya oh. Asa ka dipitan eh. Dire. Kuan ni gikani. Paano kung giukap, ang pungil man siya oh. Klaro man kayo ang gipungil oh. Klaro kayo. Dako ko siya nga isa. Parehas na siya ato. Kani siya, pareho ni Ari oh. Dako kayo nga stalagmite. Stalagmite. Yeah. Kani siya ka. Dako kayo oh. Yan, nidugtong na siya may sa taas. Lindot kayo nga kuhan. Magdagko kayong stalactite oh. Kaya yun oh. Oh, murag mga chandelier oh. Murag chandelier. Ito pa oh. Oh, murag chandelier oh. Oh. Yan, karin manindot kayo. May naglaray. Murag kurtina.
Pero murag kurtina nga stalactite. Murag kurtina. Taas kaya tingnan dire Dire. Murag kurtina Taas na siya. Tingnan dire. Diyong. Dire. Pag-abot dire. Mura siya dire og pader nga nagdugtong ang stalactite ug stalagmite. May payong sa ubos daw. Dapoy marag decoration dire sa skilid Puro kuwagulo. Marag decoration stalagmite siya. Dayong naay pinanaan og kuan kaning status. Dube adig. Kaya Kalikuhan ang tubig. Pero tininduta kayo sa kono. Murang gituyo og kaning korte. No, may mga grano niya. Murang himbis. Ay, tagiya sa kuwan. Murang himbis sa halog. Oh. Paninduta sa kuwan. Sayang tubig maning abog na, no? Lagi gila. Dre. Dan yung buruton. Gikan na ta dito sa ikaduhang langob ni Dehino. So nigawas ta dayon wa ta kay magkanto magdugay kay gabi ka igang kay sulod. Init kayo. So mao lang sa nato ang paghimuon. Sunod nato ang paghimuon video mao tong lungon nga diha ra gyapon sa langob. So muna atong sunod nga paghimuon. So pagkakaroon mao lang sa ato siya. Unya atangin ninyo sunod nato mga video. Salamat sa inyo ang pagtanaw ug pagsuporta ning channel. Lumad si Kihudnon sa mga wala pa maka-subscribe sa mong channel. Salamat sa inyong pag-subscribe. Hit lang po ang notification bell o paki-share. So shout out sa mga tanang mga taga Sikihor nga makakita ani nga video nga among gihimo. Salamat sa inyong pagsuporta. Lumad si Kihudnon. God bless sa inyong tanan.